uwan. Uy, mulipos. Lakaw ra ba ko? Marag ka uwan nun? Ta ang among silingan ay nangahi ni sa dia. Panti dia hay. Karon. Ako din pamaon di ay kip. Lugar ko na ipugar niya pero dinjuk na sulti ko. Atim sa istakasan. Karon kana lang yung mga panti akong pamaon. Terus dalam kana lang simut-simut to lah. Namigas ang mga buwak. Uy, ito ba sakitan mga at ano mga ligasa? Puso na ko ito kung panty. Uy, kay dito ba na ang pagabian ko na basta panty? Kay ingon ko akong nila sa una nga yuran ko nung mga di una to. Kuya, bumagdus ka anang pantiha nga. Kuha kasuway na itong isbiringhoy. Nga, di una to, di ay. Ito paghipuso na ay, kay hapon na. Hindi ay hay dire. Kaduhan ito din ay tabo. Kanti ay hay mga wagtang. Katraan ang among silingan dihang byudo diha nga. Buoy maguha ay panty dire. Kani silingan nga byudo. Tagdan din akong hibaw-an ko ni akong panty ni pikuha. Ay hay gyapon ko. Panitan ko ni siya. Sakpan ganin ako ni aw. Putol din yung iyahang kinakusgang kinadak ang ugat gam. Sa may buhaton ako ni among silingan nga byudo eh. Wan adyo guro na siya bubay makitaan kay kana kong panty ipangayhay sige na malagi niya kuha. Ako idea ni katong panty ni Lolo. May to kay si Lolo maligo ang labhan igo ra mailgubo ihangir. Ngotoy akong iyayhay tan jud ako og kuhaon ba jud niya? Gusto mo dyan. Ako itong iyayhay. Aron, panahon ako palitan ko siya. A few moments later. Ano sige? Ayun mo. Ikaduhang kawat. Uy, ini guys ah, nuang. Lagi ni panty lagi. Ini lagi ni. Mot kagan. Kuan ni. Kalau mahal deh. Buntag pa matan ako gayhay ang grip. Ako kung aon sa ugi. Kuha ba dito kay na iyahang iya style basta mangayhay ko. Ito taod ba kay panty. Karon tan ko tong brief mo dapat baghapon sa kong gayhayan. Naa pa maghapong brief. Tahan pa jud ko. Di jud na siya mukuha mga anak. Panty jud na iya ha. Ano po'y brado to? Butangan ko tong sili. At akong tani di ba jud na siya ani mo? Tabibig yung bapaani pa sa butangan ko tong sili. Kaog tong brado. Pero tangan ko ni sili. Ako ni ihay nga to. Bibi yung baba ni amo silingan nga byudo. Kay akong tagam dyan na siya kay sige magpamunga ng mga panty. Karon bra ko ibutang kay tukirok man kay ning byudo ha. Akong tagam dyan na siya. Tan-awon tag balik pa ba na siya panguha ng mga bra diha panty. Mamili na pa din tapaghak na to. Akong dyan kay ning byudo ha. Hindi matagbaw sa iyang uwag sa unang panahon bisag guwang na. Karon ako nang iyayhay nga to. Nya, tago ko kung panitan siya. Hay-hay ko. Say ko niya. Di ko nandiyo ako niya. Ari ko mo ta. Ang kapsyo peron. Naam siya yun. Hay. Diyan dito siya diagi ganina. Oh, lagi. Bra. Karon. Swerte. Karon. Kawaton.
No, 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 no. Berarti hangat tuh, brother. Ano pa ikaw, brother?